Nasulat niya itong Mayo 23, 2012, Miyerkules, alas 8 sa buntag. Ako ang Dios magasulti kanimo karon. Wala pay tao nga nakaadto sa manindot nga dapit. Ang manindot nga dapit mauna ang akong tanaman, nga mao ang tanaman sa Eden. Kini ang pinaka anindot nga dapit sa tibuok kalibutan, apan kini nawala. Kini nga tanaman gibutang ko ang tao aron magaatiman niini nga tanaman ug mahinadlokon ug mutuman sa akong mga sugo. Apan ang tao nga akong gibutang walay kahadlok kanako. Ug wala mutuman sa akong mga sugo. Mao nga ipapahawa ko ang tao akong tanaman tungod sa iyang sala. Unya ang tanaman sa Eden giwala usab. Ang akong tanaman sa Eden gibuhat ko aron timanon sa tao. Apan ang tao nga akong gibutang masinupakon. Mao nga gipagawas ko ang tao sa akong tanaman. Unya kini nga tanaman giwala ko tungod kay gibuhat ko ang akong tanaman sa Eden aron atimanon kini sa tao. Akong ibalik kini nga tanaman sa Eden nga nawala sa usa ka yuta, usa ka nasod nga hininluan ko aron kini mahimong balaan nga nasod. Unya ang tanaman nga nawala mahibalik ining yuta nga mahimong nasod nga balaan. Siya ang maong nasod nga anaa ni ana nga yuta ang yungit, apan dili tantong yungit. Timawa apan tag-iya sa tanang bahandi. Bisan pa sa tanang bahandi, sa tanang kanasuran, iya ang tanan. Walay grado siya, apan manggialamon. Walay kusog, apan kusgan. Kay siya kahadlukan sa tanang tao sa yuta. Ang nasod niini nga tao mao ang paraiso. Kini nga nasod sa usa ka langgam ibalik ko niining akong tanaman sa Eden nga nawala. Ikaw ang akong bungtod. Ikaw ang akong nasod pinili. Ug kaugalingon kong katawhan. Ikaw kana Pilipinas, anak ko. Ikaw kana Pilipino, kay ikaw ipahimutang ko na sa halayong yuta sa sidlakan aron diha kanimo ibalik ko ang akong tanaman nga nawala. Kay ikaw hinog nga mansanas tapis kaayo alang kanako. Hallelujah. Pilipinas, daghan kaayo ko og katawhan gikan kanimo nga akong ipadala sa nagkalain-laing kanasuran aron magamantala sa akong lunsay ug balaang mga pulong. Pilipinas, ugma hadlukan ka kaayo sa tanang mga nasod. Gikataw-an ka nila Pilipinas. Karon ang ilang katawa, karon ugma Pilipinas imo na usab ang katawa. Kay ang ilang katawa karon ugma mughilak sila ug magadangoy-ngoy sa hilabihan nga kasakit. Pilipinas, ikaw ang paraiso nga nasod sa tibuok nga kalibutan. Walay lain nga paraiso, ikaw ra Pilipinas. Dangpanan sa tanang kanasuran kay gidugmok ko na ang mga nasod nga dako. Putol na ang tanang likon nga mga nasod. Ikaw ra Pilipinas ang makita pinakadako, pinakadato, pinakalikon, pinakakusgan nga nasod. Ugma Pilipinas, mihilak ka karon kay ikaw gisirhan sa nasod. Nga ako pon Pilipinas ugma ang imong katawa ikaw Pilipinas ang musira sa China. Katawa nila karon ugma mudangoy-ngoy sila sa pagilak tungod sa mga kasakit. China karon imo ang katawa. Pilipinas ugma mauna ang imong katawa hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Pilipinas, ikaw ang tanaman sa Eden. Anaa kanimo ang tanan.
kinahanglan sa tanang tao. Mahulay anaa kanimo, ni anaa ka ni ana, kalinaw anaa ka ni ana, pagkaon anaa ka ni ana, tanan. Tanan kinahanglan sa tao. Nagaawas ka ni ana. Ikaw Pilipinas tinuod ka nga paraiso. Ikaw ang tanaman sa Eden nga nahibalik. Ulahan ka kaayo Pilipinas. Pilipinas, ulahan kaayo ka. Pilipinas, birlas ka sa akong mata. Kaya ikaw ang katumanan sa tanang naisulat sa tanan kong mga pulong. Hallelujah. Inilang taman mga pulong. Ganindot sa plano sa Dios sa tao sa tanaman sa Eden. Matag pa nga natanan karon tungod sa sala nawala ka, giwala sa Ginoo, nawala ka tungod lang sa sala. Salamat sa Ginoo nga ang plano niya matod pa sa sinugdanan dili gyud mawala, dili mousab. Kay wala pa niya buhata ang iyang gibuhat, ang iyang plano humana. Wala pa siya magsugod og buhat, ang iyang plano humana. Wala pa niya buhata ang iyong tawag langit, ang iyang plano humana. Tapos na tanan, i-plaster na tanan, yahan ng programa tanan, nakalingkod na tanan, nahuman na tanan. Kung na kung usa ang iyang nasugdan, walay makababag, walay makausap, PhD, mga dagkong reliyon dili makausap sa plano sa Dios. Sa tao. Kung usa ang tuyo sa Dios, lisod sa tao naon pero walay makausap, ipadayon yun niya ang iyang mga plano. Kung ang Eden gihimo niya para sa tao, matuman ang iyang plano ug walay makababag bisan kinsa. Ang sala dili makababag kay nakita na daana sa Ginoo atod pa sa Proverbs nga sila nag-meeting ang tulo. Kung nakita nila ang dangatan, wala pa ang tao gibuhat, nakita na nila nga ang kasing-kasing sa tao panudlanan sa bisan unsa apan ingon siya ang ako arang tambag magpabilin diha sa tao, ang ako arang plano may matuman diha sa tao, ako arang tuyo, ang arang purpose may matuman diha sa tao, wala bisan kinsa. Lisod man ang tao ron, lisod tan-awon o lisod ingon pa purag lisod siya pag-uhon kay labihan kadautan apan matod pa nga ang tambag ni Jehovah magapabilin hangtod sa kahangturan dili maotro. Muna ang igsuon, masayra nato ang tuyo sa Dios. Kinatibuk-an niyang tuyo. Unya ang plano sa Dios sa tao, confidenta. Confidente ta sa atong kagalingon. Muna ang walay tao din sa yuta, kaningon unsay plano sa Dios sa akong kinabuhi. Gisulat na sa kasulatan kung unsay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Kung man na, i-plaster na niya, nahibalo na ta unsay plano sa Dios sa akong kinabuhi. Muna, kung dili na to, diskubrihom kay magpaabot tag unsay metbo sa atong gilingkuran o unsay ipuyan, way mahitabo nimo kay ang Dios nagbuhat na tanan na ana diha sa kasulatan. Tanang butang, wala pa niyang tao buhata, ibuhat na niya tanang butang kay tungod alang sa tao. Wala pa pabungahan niya, wala pa niya gipasanay, wala pa niya gipanalanginan kay ang tao wala pa nabuhat. So wala pa yung matiman. So buot pasabot kay ang tanang butang gibuhat alang lagi sa tao. Karon kay daghan mag wala pa mabautismuhan dinhi sa grupo. Sukad pag pahulay ni Syro, King Syro, wala pa yun nabautismuhan. Bisan usap, no? Wala. Pero ang di pa usap na doon ay bautismo na di pa usap si Ginoo. Sa inyo ka. Kami. Wala gito ko na Kami pang duha ni Redin. Ang nabautismuhan, nagbasahan sa tulo ka palit nga bautismo nga biblikal nga wala kay libog.
kining sugo sa Ginoo nag-ingon dinhi nga mga katawhan to sa Pilipinas ipadala niya sa kanilang kanasuran. Usaon pagpadala kung dili ta angayan, dili ta kabalo, wa ta kasabot. Kining bautismo gamay ra kayo kung nasabtan ani. Wala gipaday ang Ginoo nga unique. Natiyo, magkakasuri sa nabi, ni. Isuot sa mong sugod. Og si Jesus miduol, ug maingon kanila, kana ko gihatag ang tanang tagahom sa langit ug sa yuta. Hallelujah. Busa panglakaw kamo, og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo ug tan-awa ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Daghang mga anak sa Ginoo, Trinitarian ka man, Uwanis ka man, Tunis ka man, bisan pa ang Trinitarian, naglibog aning bautismuha. Nagtuo pero naglibog, wa katugkad. Mao na ang pag-ingon sa Uwanis nga ang Bible nagsulti, bautismuhan sa ngalan ni Jesus, mutuo ra yun. Kay walay pundasyon ang mga Trinity ani. Bisan ako, dugay ko balhin-balhin og mga simbahan. Kay amot na po nga, anong dili sila magtudlo o doktrina. Sige lag, dasig sa membro, pagawas, di na dasig, lugi na. Sige lang, hila kasulod. Way pundasyon nga nakuha. Kaya ang presensya makatakod. Ang pundasyon ang pinaka-importante sa tanan. Kaya mauna ang sukdanan o gigiganan o source sa atong pagtuo. Ang pulong, matulutan ang Bible sulti nga. Ang pagtuo nagikan sa paminaw. Paminaw sa pulong sa Dios. Kunya kung walay magwali, isabay maminaw. Damay mo una. Muna nga ang pagtuo gikan gyud sa pulong sa Dios. Kung anak ka sa Ginoo. Pero kung dili ka anak sa Ginoo, nagit kay pagtuo. Kay matud pa sa gipadayag na, masulatin na. Nga kita tanan daghan tag pagtuo. Natay pagtuo gikan sa atong tulutuhan. Mo lagi na gikan sa atong ituluhan. Muna kung ang ato ang pagtuo kung wala mabase sa pulong sa kasulatan, dili na yusto nga pagtuo, kung dili kalibutanon o tawhanon nga pagtuo. Muna kung haftan sa Biblia, bautismuhan ang tao sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, sa Balaang Espiritu. Kining bautismo, matod ka sa dictionary, baptizo, sa English kay immerge, ligo konjug ka. Kumbaga, lumsan ka ba? Kung mahimo pa. O, lumsan ka. Dili lang wisik-wisik, kung dili, palubog jud ka sa ilalom. Nga nung naglibog ang daghang mga anak sa Ginoo bahin sa bautismo. Okay, sa tinuod lang mga Pentecostal, Uwanis, Trinitarian, debate mga ang duha, wa gyud nakasabot silang duha. Wa gyud nakasabot. Debate gani ka. Ya parehara mo gikuanan, walay word nga Trinity sa Biblia. Pero Amahan, Anak, Espiritu naa sa Biblia. Walay Uwanis. Ano? Dili nyo masabtan. Dito na kagtuslog. Dito na kagsunod. Alay, bautismo. Wala ka palo. Busa pang lakaw ka mo, himuan ninyong natilaan ang tanang kanasuran. Lakaw. Ug
himuang tinuan ang kanasuran unsa may atong isulti sa ilaha. Panodlo. Di man pwede bautismuhan og dito ka. Di man pwede kabautismo ra ka dito, wa kay kasabot, bautismo ra ka. Kaya ang kuan sa bautismo, pag-agree ko na. Pag-agree ko na nga mali ang imo, tama ang iyahang sa Dios. Ang gipadayag, tama ang gisulti sa Paulos. Manatan, so tubig ka. Tunay, nag-bautismo, amahan ra. Saan ako, dako po kalibog sa una, pagkita ng nabot ko ang gifts. Nabot ko ang tibuloy kay nampod sa kasulatan niya, nagingon na usara ang Diyos. Una, bitaw, tinuod na usara, maging ang Diyos. Pero tulo ka persona. Niya ka ng mga bautismo igsoon, dili na siya di sari nga matod pa ni Ginoong Hesus. Matod pa ni Ginoong Hesus. Buhaton lamang ninyo kini kung naay panahon. So kaning bautismo nga gitudlo ni Ginoong Hesus, gisugo ni Ginoong Hesus dire sa Mat 28, 19 natos 20 ni si sari na siya. Buhaton yun na. Kung sa man ang dili ni si sari bad kanang giingon niya diha nga buhaton lamang ninyo kini kung naay panahon. Bautismo lang gyapon to. Nag-conflict na ang kasulatan kung dili nimo masabtan. Isugot ang manlakaw niya, bautismuhan sila tudluan. Ingon si Jesus, buhaton lamang ninyo kini kung dunay panahon. Nga naman sa kingdom, importante ang pulong amahan, anak, espiritu. Pinaka-importante na nga mga pangalan sa kingharian sa Dios. Ang tulo. Mao na'y pinaka-importanting pangalan sulod siyang kingharian. Ganun gisugo man ni Jesus nga magbautismo ta. Sa kingharian, nagya po ritual. Kanang bautismo, ritual ang gihapon na. Dili siya necessary niya buhaton ginato. San man ba siya na sa itong kaluwasan, dili. Matukas Ginoo, imuon na siya kung dili panahon. Pero ang sugo sa Ginoo, nga bautismo, sa ngalan, samahan, sa anak, o sa parang espiritu, necessary na ang himuon sa mga katawhan sa Dios. Dili ka pwede mahimong alagad o sulugoon kung dili ka mabautismuhan anang tulo. Lahi ang bautismo nga ritual. Lahi ang bautismo nga necessary o mandato sa Dios sa tao. Kaya sumala sa atong gibasa sa record book, nindot kay atong kinabuhi dito sa wala pay sala. Nindot kay atong kinabuhi sa garden sa Eden, nag-atimanta. Apan sa diha nga misupak ang tao, nakasala ang tao, wala anay kanindot. Gusto sa Ginoo nga mubalik ta sa Eden o puyo. Present karon. Mubalik tag puyo karon. Kasi mga agibrad, gitudlo sa kasulatan nga magpuyo ta karon. Nagtumatuod ang Biblia. So, kining utok na to nga dili kay ugma dito na sa langit mahitabo. Dili mahitabo sa langit dinhi. Kay dinhi ang atong lawas gibutang sa Dios. Ang tanaman sa Eden pisikal. Ang tao dili sa langit. Sumo na nga ang ngalang Hesus, ngalang Amahan, ngalang Espiritu, kabalaan. Walay labot ang tubig, anak. Walay labot ang dagat, anak. Bisan pagway dagat, magpabili ng tulo kabautismo. Kaya ngalan ni Soon, kung di mo masabtan ang ngalan,
matod pa sa dictionary sa libro nga akong gidownload. Ang ngalan dili na siya ilhanan kung dili usa na siya ka karakter ba. Ang ngalang amahan usa na siya ka karakter. Ang ngalang anak usa na siya ka karakter. Ang ngalang espiritu usa na ka karakter. Mao nay makasulbad kung may nauna kay debate. Mao nay makasulbad sa imong kalibog sa Trinity. Kay doktrina ni akong doktrina ning gitudlo karon. Kung dili ka makasabot ani, dili ka makatugkad ani, bilanggo gyapon ka sa relihiyon, mangita gyapon kag simbahan nga dako. Bautismuhan sila sa ngalan sa amahan. Unsa man day karakter sa amahan? Unsa may buot ipasabot nga ibautismo sa amahan sa atong kinabuhi? Ligoon ta sa iyang pagkaamahan. Lumugon ta kung kinsa siya. Ngayon ang Genesis, ngayon ang ipadayag, kung nakaila mo sa nag-umol ninyo, may balo mo kung kinsa mo. Hangtod nga di ta makaila sa amahan, wa tay pagtuo sa amahan. Hangtod nga di ta makaila sa amahan, di ta muhatag og bili kung kinsa ang amahan. Kung wa ka magtuon og amahan, kinsa ng amahan, way pulos ang amahan sa imong kinabuhi. Way bili. Yano lang sa amahan. Kinsa man ang amahan? Kinsa ang amahan? Gabuot isulob sa atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga ang dagway sa amahan. Maoy magputos sa atong kinabuhi. Kay giumunta sa magdagway sa Dios. Giumunta sa magdagway sa Dios. Mao nay nawala sa ato dito sa hiding. Mao nay gusto sa Dios nga ibautismo sa tuwa, ilubog sa tuwa. Maglangoy ta diha sa dagway sa amahan. Mao nay gusto niyang isulob. Unsa man ning amahan? Aba, amahan, aba, amahan. Matod sa Hebrew, aba. Mao nay gisampit ni Jesus, aba. Nayanig ang langit pagsampit ng aba. Tungod kay ang aba sa English, source. Way laing source. Way laing aba. Ang amahan lang. Ang Bible nagsulti nga way laing amahan, siyara. Ayaw mo katawag og amahan din si Yuta, siyaray amahan. Kaya ang amahan, source. Tinubdanan sa mga butang. Dili ka pwede mingog ang akong source karon mao ni. Ang akong source karon mao ni. Lisod ko paet ko kay akong source mao ni. Gipaka amahan nato ang ato ang source. Muna ingon ang Dios nga way laing amahan, siya ra. Amahan, source, pundasyon, kamot. Sustainer, mao na nakabutang sa dictionary ang amahan. Mao na basta-basta kung mahimot ang amahan sa panimalay. Kung gibutangan tag titulo sa Dios, amahan sa panimalay, dili pwede mahimong inahan ang amahan. Ang inahan dili pwede mahimong amahan. Kung sa man ang amahan, puno sa gugma. Puno sa gugma. Puno sa kaluoy. Puno sa grasya. Puno sa pagkabalaan. Matod pa sa Hebrehanon 13:8, sukad sa sinugdanan hangtod karon, walay pagkausap, walay pagkabalhin. Buong buo ang Dios. Buong buo ang Dios. Walay napahak niya. Matod pa sa record book, bisan gihatagan ni Satanas ug dako kayong gahom, pero bisan gamay walay na iban sa iya. Buong buo ang Dios. Ang Dios nagpabilin nga usa. Nagpabilin nga tibuok, way na iban niya. Kung kagutan ko nga musulat og libro, na ako isulat ang title, Daghang mga dalaga og litaw na minyo, wala maagig single. Wala maagig single. Mo mga litaw mga dalaga, naginusara mo,
Nagtuumog single mo. Dili magic ang pagka-single. Kay gusto sa Ginoong buong buota sama sa Dios nga nag-umol na to. Daghang mga naminyo sama nako niagi ko kaminyo pero umuagi ko ka-single. Niagi ko pagkaulitaw o kung sawa niagi pagkadalaga pero wala mi moagi pagka-single. Wala mi moagi og pagka-single. Wala mi moagi og pagkasama ni Adan. Ditso nagminyo, ditso nagkita, ditso naguyab, ditso nagminyo. Pagka minyo, sugod ang problema. Kay matud pa sa mga katigulangan. Kung makaraan na, will pati labot niya, matud pa nila. May mutang lang ka kung magminyo ka, maplastara kung magminyo ka, but na mga igsuon. Bakak na, limbong sayawa. Kaya sa diha nga magminyo ka, sugod ang imong problema. Mao na ang kinahanglan, magminyo ka. Mandirigo ka sa pagka-single. Mangita kag lalaki nga single. Kanang nag-inusara na sama kang Adan. Nga naglingkod. Ni matod pa sa usa, nahimo siyang alon. Nahimo na siyang og sa dictionary pa all in one. Sangkap na sangkap siya. Bago siya gihimuan og asawa sa Ginoo, punong-puno na si Adan. Ready na siya. Sa gugma punong-puno na. Bisan pag wala si iba ang iyang gugma, way maiban bisan usa sama sa Dios. Kaya ang Dios buo, single, hangtod karon, way na iban bisan usa. Kaya ang single is on whole, buo. Separated. Matod pa sa dictionary, separated. Buo siya. Kung kung magminyo ka, ready na ka. Mo-share sa anaan mo, sa imong pagka-inusara. Puno sa bahandi, puno sa gugma, puno sa karakter. Ulita sa nag-umol na to. Dagang mga minyo, paras na ako, wala ka uli sa nag-umol. Mauna nga pait pa sa ampalaya ang kinabuhi. Biktima tang tanan sa nag-brainwash na to. Mga relihiyon o gobyerno nag-brainwash sa mga anak sa Dios. Na-trap, nasulod na to ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Atong gibasol ang Ginoo kay Dios. Ginoo siya, dato. Ano nagkalisod Ginoo, nang nasakit ang Ginoo. Way labot ang Ginoo sa natabo sa imong kinabuhi. Ato ang kinabuhi. Kaya ang plano sa Dios naa na. Ang susi sa tanan mao ang balaang espiritu. Yung ka nga gustuhanon man ko. Yung ta gustuhanon man ta. Hindi malikayan. Anak mo ko sa Ginoo na mo ko relihiyon. Ang pangutana, unsa ang amahan? Gugma. Gugma ang amahan. Gugma ang Dios. Ingon siya, ang nataw sa akong gugma. Puno sa gugma. Nakaila sa Dios. Pero kung nataw ka sa Dios, kunuhay, nakay gugma. Kunya, wala kang higugma sa imong suon. Bakak ng tanan. Gilimbungan nato atong sarili. Kailan pa ang Dios, kung wala kay gugma, wa ka makaila sa Dios. Mao na yung siya. Mura ibolante kayo ng amahan sa kingdom, kay ang kingdom
ang pulong sa Dios sa kingdom matuman. Ingon ang Biblia nga kung laparuhon imong naong wala, di palaparo po ang tuo. Kaya na to na. Kapantungod sa gugma sa Dios nga nakaplaga na to, kayang-kaya. Dili na ako ang kabulingon. Soon. Kung nahigugma ka sa Dios, nahigugma ta sa Dios, kung sagpaon ang imong wala, ipasagpa mo ng tuo. Kalamiray na. Kung wala ang Dios, kung wala ta makaila sa Dios, kung ilugo ng imong kamisin, ihatag. O naging sa Biblia, kuyaw kayo ang concept sa kingdom kay dili parehas sa demokrasya. Kay sundang versus sundang. Kasuko. Ano ba? Kanang balos-balos ba? Kung na magpahatod mo 1 kilometro, 2 ka kilometro. Sige daw, suguan ako ron kag. Pumalihog pa lang gani, hindi mo sugo. Mauna ang konsepto sa Dios nato sa gingharian. Higugma ang imong kaaway. Baliktad sa kitudlo, binwas ko ka. Ngipon versus ngipon. Ibalik sa yawa. Yang gamit atong gobyerno o atong kultura. Kultura na to, tradisyon, ritual, gisunod. Bisan wala malipay ang Dios. Kaya ang tanan, kung kago na to ng mga ritual, wala na supak sa Dios. Bisan pa ang sistema sa gobyerno na to. May matos pa lagi pa dahil sa Ginoo ang pinakadabis na gobyerno na niya sa yuta demokrasya. Pinakadabis na gobyerno, pinakadabis ng kurap sa tao, mutrap sa plano sa Diyos sa yuta sa tao. Salamat sa Ginoo kay nasay kaandam Pilipinas, idin nga nawala, ibalik niya din sa mga. O manay gisugo sa tuwa karon na bautismuhan daw nato ang uban. Unang kita nga niya din may unang bautismuhan. Kita may unang bautismuhan sa Dios, kita may una nga ang karakter sa Dios magapis atong kinabuhi. Mo na tinuod nga bautismo. Kanang ma-emerge ta sa iyahang karakter. Kung wala ang Dios, wala ang gugmasamahan, kung wala niya gihatag ang anak tungod sa gugma niya, isang pagpila ka bilyong katuig ang idin dili ibalik. Muna ibrante ang bautismo doon, samahan. Ang gugma samahan, malikot ta. Ang karakter samahan, malikot ta. Kung sa may karakter samahan, naghihimot na niya sama siyang dagway. Kung sa man dagway, karakter. Kung sa man angalan, karakter gihapon. Parehasa na silang kahulugan. Karakter. Kung di wala tayo research kaayo, ay more on research na niya, ako ang gihimo, no? Para sa kong kagalingon. Kaya karon masabtan na ako, ipadayag, masabtan na ako ang sulatan. Na ay mga eskwelahan nga nagtudlo sa mga word na ay mga meaning. Lalahig dictionary, Pilipinas, Amerika. Pero kayang Biblia, magbasit ang sa Hebrew man. Kaya naaman dito ang pinaka hubad sa Biblia. So yan dictionary, ato ang sundon. So ang pulong sa Biblia, isa ka word, pwede man naghanag meaning. Ang ngalan kay karakter man ang ngalan. Dili man na sa ingon nga ilhanan sa imong pagkatao. Karakter man na. O kung dili nimo istadihan ang karakter sa amahan, kung sa may imong isulti o ipanudlo sa uban, aron sila pod motuo baligo sa karakter sa amahan. O man kay
giingog badlong sa Ginoo sa nasa sulatan, nasa record book. Daghan og mga pastor, mga alagad nga ibabadlong niya. Kay nagwali tulog. Kung sa nabot pasabot na nabautismuhan sa tubig, pero sa bautismo sa Espiritu wala. O na ang bautismo nga ang karakter sa Dios mabalik sa ato ang kinabuhi aron mahimo tang angayan nga magtudlo og magbautismo sa uban. Kaya ato nabuta sa ngalan sa anak. Sa ngalan sa anak. Bautismuhan sila sa ngalan sa anak. Sa ngalan sa anak, Jesus. Dilo eh. Ngalan sa amahan na, Jesus. Kung sa may ngalan ni Jesus, kung sa may karakter, kinsa man si Jesus. Gusto anong ta, kinsa man si Jesus na itong kinabuhi. Kaya ang word niya, Christian, mga isuon, dili basta-basta. Ang word niya, Christian, dili basta-basta. Dili siya drama, dula, kundili may mga pangyayari diha na ay mga panghitabo, mga kahibulungan nga kapulong Christian follower ni Kristo, dili ordinaryo nga mga tao, supernatural nga mga tao kanang gitawag nga Christian o kingdom citizen. Ibang-iba matod pa sa gipadagang sayro, lahi og panagway sa gawas, lahi og panagway sa kalibutan. Kisa man si Jesus manuluwas. Ako ang manuluwas. Kung nagtuota kang Jesus, kung sa may nakuha nato kang Jesus, kung sa mabutanga nga naangko nato, kapobre. Sitwasyon karon sala. Para mabutang ang pinakabukat. Ito ka ng Jesus. Kinabuhi walay katapusan. Kung saan na kinabuhi, brad? Kahayag. Kinabuhi. Wala akong yanor na to na kuminawat ang Diyos pa. Wala tayong makatunan. Muna nga itong paglakaw, ingon ni Pablo, puros kanunay pagtuon. Puro tag-kinder. Nga journey na nato, huwag ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Isa man si Jesus, kamaturan. Siya ang dalan, siya ang kahayag. Kung may gisulti niya bahin sa tuwa, parehas niya. Kahayag. Hindi na ito kahayag. Kung man ang word, express, image sa amahan. Kung may gisulti niya sa tuwa, dagway sa Diyos nga dili makita. Gusto sa Ginoo nga bautismuhan ta, ligoon ta, lumsan ta. Sa dagway nga iyang gidala, ang dagway sa amahan. Ingon siya, mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Naputos siya sa karakter sa amahan. Siya ang dagway nga dili makita sa Dios. Ingon siya kanang ligudi mo, ingon siya kang Philip. Munta na si Philip, ipakita ka na mo ang imong amahan. Ang nakakita ka na ako, nakakita sa akong amahan. Kung sa'y posisyon ni Jesus din magulang nato siya. Kung magulang nato siya, siya ang sulundanan, siya ang ehemplo. Kung sa may buhaton na to. Mangingon sa kalit, sulatan, ang kahupnganan ni nato, mao ang kahupnganan ni Kristo, mao ang kahupnganan nato. So, sa paagi, evangelist, teacher, prophet, apostol, ipadala, arang sa pagtingpit sa mga balaan. Sama kang Kristo. Ready na ko. Kaskwila ko Bible School. Pwede na kong ato dito kasi asa ko ato. Tungtana, nabautismuhan ka ba? Nabautismuhan, bata.
Tuto pa sa Ginoo, gikan sa Pilipinas, gikan sa grupo nga tinukod. Kung dako ang atong mga pagtuo sa Dios, kung tun-an nato siya. Tun-an namo amahan, tun-an nimong anak. Diha nagbase ang imong pagtuo. Diha ka naglihok. Ug mao nay sistema nga naglihok sa imong kasing-kasing. Kung unsang konsepto sa Dios, mao nay maglihok dinhi sa sulod nato. Kung tun-an nato siya. Si Jesus hari. Kita royal, matod pa sa gipaday sa Ginoo. Ang royal ug ang hari mauna siya. Unsa may konsepto ni Jesus, mao nay konsepto nato. Wala ka balog usay konsepto ni Jesus. Ingon nga hari. Okay, dili na ba common dress ko, wala may hari dito sa Pilipinas. Imong giila ni Jesus nga hari nga samag presidente. O na nga yanon natong prison ang pulong sa Dios. Kung sa ang ingon sa sulatan sa mga babae, mao din na siya matuman. Kaya dili presidente si Jesus, hari siya. Nakahinumdum ko tigitan ana ug hapon kang halida sa Permerong Caesar sa Roma, emperador sa Roma, si Julio Caesar. Niya kasing-kasing buong-buo. Tarong na tao. Ang iyang purpose mao ang magkahiusa ang Roma sa gugma sa pagkinabangay. Mao'y sistema ng madagan niya sa kasing-kasing. Nakuha niya sa Greek ng mga pagtulunan. Si Caesar King. Si Jesus King. Parehas sila og sistema. Parehas sila politiko. Parehas sila og konsepto. Kuna si Jesus, pagwali niya sa Judea, ang bata-bata ni Caesar, agad atong sundalo, nakasabot kang Jesus. Nakasabot kang Jesus. Kaya ang sundalo, nakahipalo sa konsepto sa hari. O nang iya pagtuo, dako! Ang mga relihiyoso dito, way pagtuo kang Jesus. Kaya ang naas lang utok, relihiyon, nga gipasi sa demokrasya. Kung sa ang giunan sa kadaghanan, maunay tingog sa Dios. Kung uyunan sa kadaghanan, nga tuison ang pulong sa Dios sa Biblia, maunay tingog sa Dios. Matod pa sa simbahan nga ilawom sa demokrasya. Doon ang atong Dios hari. Tama kang Caesar hari. Ingon pa si Julio Caesar, ipatawag sa Senado. Kung na mga plano ang mga senador, nadunggabon siya. Nagpetisyon ang mga senador dito, hapa-hapa pa. Pakiloy yun si hari, si Caesar God. Hari nga walay katapusan, hapa siya. May petisyon sila sa balaod, naghihimo sa hari. Kung sa'yo gingon sa hari, nga nang mo petisyon man mo, nga ka ng iyong petisyon, ako ang manapulong. Kay baluman mo, nga ang pulong nako, balaod. Wala siya mauyon sa ilang petisyon. Tungod kayang tingog ngayang ibuhian, balaod, alang sa tanan. O tumanon alang sa tanan. Walay makapetisyon, walay makausap. Bisan unsa, kadagko o grado o PhD. Sa tibuok yuta, walay makausap sa usa ka pulong. Kumingon ng Diyos, bawal mangawat. Dili na pwede puyunan sa raghanan, buwitness ka, kaya mawala siya sa sala, mawala siya sa iyahang himo. Kawat sala. Walay makatuwi sana. Nga na ang atong hari kusito. Karon sa ngalan sa Balang Espiritu, kapit ang oras. Unsa ang ngalan sa
Holy Spirit. Unsa may karakter sa Holy Spirit? Sa kingdom expansion, ang pinaka-importante nga persona igsoon mao ang balaang espiritu. Mao ang Holy Spirit. Ngano man, ang Holy Spirit mao'y gobernador sa gingharian nga sumpay sa Dios. Kaning yuta expansion ni sa kingdom sa langit. I-expand sa Dios ang iyang kingdom dinhi. Ang importante nga tao dinhi o persona mao ang Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit mao'y gobernador. Wa ka kasabot sa gobernador kay ang tudlo nag-study gobernador. Mao'y maggahom dinhi sa yuta ang balaang espiritu. Dili mo barog ang kingdom dinhi sa yuta kung wala ang Holy Spirit. Walay mo barog. Walay Eden nga magbalik kung wala ang Holy Spirit. Nga na kaimportante ang Holy Spirit. Siya mag-govern dinhi. Siya mo'y nahibalo sa langit matod pas kasulatan. Siya mo'y nahibalo sa langit. Wa sa ilaing gitudlo dinhi ang iyara sa amahan. Ang iyara sa hari dito sa langit. Wala siya magbutbuot og ing istorya. Wala siya magbutbuot sa iyang gipaabot dinhi. Ang dili ang ihara sa hari ngadto sa langit. Siya mo'y gobernador ni sama kang Pilato. Di barog sa Judea. Extension sa kingdom sa Roma. Pag mubarog niya ang gobernador niya, hari na siya rin ha. King ang Holy Spirit dinhi sa yuta. Mo nang gusto niya nga bautismohan ta sa balaang espiritu. Papuno ta sa balaang espiritu sama kang Jesus. Puno sa Holy Spirit. Puno sa Holy Spirit Jesus. Patut sa sulatan. Kita Christian ta. May increase ba si Jesus atong kinabuhi? Kayong Biblia, ang Christian ta, ang ato ang kinabuhi mo decrease. Si Jesus may increase. Mo nagsulti ni Pablo sa Galatian. Si Kristo na ang nabuhi na ako. Sa akong pagkinabuhi, dili na ako hindi na ako. Pakyas ang tanan ni Zoon, o nito tabangan sa itong kinabuhi. Kinahanglan malubog ka sa balaang espiritu. Kung saan Holy Spirit, basahon nimo sa sulatan. Nag-study ba ka Holy Spirit? Nakaila ba ka kung kinsa ang balaang espiritu? Kung saan na ito pag-ila, kung wala tama kabalo, kung kinsa ang Holy Spirit sa kasulatan. Nahigugma ba ka niya? Mutuo ba niya? O. Kung wala ka makaila sa Holy Spirit, wa kay pagtuo niya. Wa ka makaila niya, di ka mahadlok niya. Pero kung magtuon ka, bahin sa balaang espiritu. Importante ang Holy Spirit. Kaya dili ta mo barog as a Christian din sa yuta kung wala ang Holy Spirit. Usab ta ka kingdom nga naglakaw nga walay gobernador. Ato ang plano ang matuman, ato pagbati ang matuman, atong unahuna ang matuman, atong gusto ang matuman. Pero ang Holy Spirit na natod sa Biblia. 2 Corinthians 13, tapusan yung bersikulo, tapusan yung kapitulo. Ang gugmas amahan, ang anak, padala. Ug ang pagpakig-ambit sa balang espiritu, dinhi sa yuta. Ang amahan to sa langit, ang anak to sa langit. Pero ang parakletos iyang gibutang dinhi, gipadala. Kaya ang parakletos maoy uli sa anak. Nga sama niya, pero dili siya. Mao ang balaang espiritu. Mala ang gusto sa Ginoo nga bautismohan ta sa balaang espiritu. Kung sa Holy Spirit, gahom. Kung sa Holy Spirit, maglilipay. Kung sa Holy Spirit, magtutudlo. Kung sa Holy Spirit, abogado. Kung sa Holy Spirit, magtutudlo. Daghang mga anak sa Dios, kita nabautismuhan man pero i-study pa, kulang pa.
Muna ang purpose sa Ginoo, pila ka years ang milabay, wala matuman. Tungod sa tao. Pila ka henerasyon ang milabay, ang katarungan sa tao, kung sa kay plano sa Dios sa akong kinabuhi. Igsoon, pila ka henerasyon ang maparehas nimo, mga tama, mga matay. Ang plano sa Dios, i-plastar na yan daan. Ipakita ang iyang daan. Mauni buhaton nato. Wala ang Ginoo maingon nga makakuha tag kulawan, tagaatan ni kulawan daan bago i-plastar ang kinaiyahan ng iyang dagway. Ngayon Dios, musunod na ninyo. Ako'y tag-iya sa tanan, 7 ka kontinente. Akong gihatag kaninyo. So ang susi, gihatag sa grupo nga dito ko sa Dios. Kung saan ang susi? Pulong kini. Mauni ang susi sa langit. Ano siya? Amen. Matag pulong dinhi. Mauni susi dito. Amen. Oo. Pag-ingon samahan nga abundansya mo. Ginoo na yung pulong puno mi sa pag-abundansya. Maunay imuhang susi dito. Kitagaan tag authority. Ibubo na sa Dios ang otoridad sa matapusan nato. Iyahan ang gihatag, ipepirmahan niya og tao. Nasa record book ko. Amen. Libre na tang gamit ani. Libre na tang ingon ani nga to samahan. Sa source, to arang source dito. Ampo sa ta. Ay sige patakag siya nyo. Ang Holy Spirit isuon man yung purpose. Gamay lang. Ang Holy Spirit gusto sa Dios kay bautismo tuwa. Patapusan ano? Ang Holy Spirit mutabang nato sa atong mga pag-ampo. Amen. Roma 8:26. Amen. Mutudlo siya. Ingos Pablo ako daghang ko pag-ampo nga anon. Kang anon ba? Ngano man usahay kapoy ta, luya ta. Atong baba matakarang istorya nga pinulungan nga masabtan nato. Nya out na sa Biblia. Ingon ang Holy Spirit pagsulti mo og anon tang. Lahi nga pinulungan. Ngano unsay purpose? Dili ka makasadya sa langit. Kaya nga naman, ang Holy Spirit, masabtan niya tanang pinulungan. Mapalo siya sa tanang pinulungan. Kung nahibalo siya kung unsa ang gusto nato dito. Kung nahibalo siya sa kabuon dito. Muna kung magluya ka, anon tang. Sama kang sayro, anon tang. Ang Holy Spirit diha bumog. Gikan diri sa sulod, anon tang. Aron dili ka makasadya sa langit. Kaya basta nakalimot ka sa mga bersikulo na imong petisyon dito, ang Holy Spirit mahibalo ka na. Mauna nga mahimong anon ang imuhang pulong, pero sa Holy Spirit na mauna na siya ang dito gipaabot kay siya ang abogado nato dinhi sa yuta. Walay maabot dito kung dili moagi niya. Kung mingon siya, amahan, ready na, nintawhana, panalangini. Oh, iyahan na. Ukihan na sa kortis langit. Kinaadit to ang ato ang maguwang hari. Duha ka buok nagtabang na to ang anak nga hari ug ang balaang espiritu ni adinhi. Na ang Holy Spirit ni wala sa langit. Mo nang ehersisyo, us Pablo ba exercise ang anuntang kung na kay Holy Spirit. Kaya diha may bulong ka. Sulti kag laing nga pinulungan, kang di mo masabtan. Patingala ka, ikan diri magkurog-kurog nga lahi na ang magawas. Lipay kay ka. Kaya ang Holy Spirit mo na namuhat. Ikaw ang buhat na, kita ang buhat na. Gusto sa Ginoo nga bautismuhan ta sa Holy Spirit sa iyang karakter. Unsay karakter niya? Galatians 5:22. Mo ang pinaka gipangita sa Ginoo nga ibautismo sa matag usa nato. Kay mauni ang Henesis 1:26. Kung gusto sa Dios mo balik ta na makailan niya. Kay mauni gipangita niya wala unsa. Apan ang bunga sa espiritu mao kini.
ang gugma. Number 1. Gugma. Kalipay. Pakigdait. Pagka mapailubon. Pagka mahinadlokon. Makahinadloklogon. Inuglog. Pagkaayo. Pagka matinumanon. Pagkaaghop. Pagpugong sa kagulingon. Patok sa maong mga butang walay kasuguan. Ug sila nga mga iya ni Kristo. Gilangsang nila sa krus ang unod uban sa mga tinguha nga lawasnon og sa mga kailibgon niini. Mao ni ang buot ipasud-og ibautismo sa Holy Spirit sa tuwa. Mao ni demand sa Dios sa tuwa kinabuhi. Mamaligtaan ni. Mao ni siya. Ang bautismo nga ritual tubig pwede gilahimon. Pero ang bautismo sa karakter sa kinatibuk-an sa Dios necessary nga ato ang himuon. Amen. Andam ba ang tanan nga budawat? Tanan, naa na nato ni. Exercise ra ang tanan. Walay mahimo ang tao. Ang Holy Spirit ay makahimo nato ini. Walay kusgal nga tao. Walay mag-alamon nga tao. Ang Holy Spirit sa tanan. Salamat sa Balang Espiritu nga mga muhatin tanan. Sobra na gamay. Alay ko ng Diyos. Indog ta. Salamat ta.